karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Kay anak siya sa saop sa pamilyang gimasakir sa Casa Alborono. Ha? Anak sa saop sa mga albor? Oh, og nahibaw ko nga wa siya mamakak sa iyang gipanulti. Kinsa man tigawa nga, ma'am? Unsi angan? Iyangan kay Lola Tinay. Lola Tinay? May kaila ka bang Lola Tinay ining kapitaans? Wa, pero gusto ko makakita na ang giingon nimong Lola Tinay, Ma'am Sabrina. Ha? Asa siya magpuyo, ma'am? Gusto ko makakita niya. Sige, dadunta ka sa bahay ni anang Lola Tinay. Kinusa man, Ma'am Sabrina? Kung wa ka na'y trabahoon din niya, kanang di mahibaw sila si Rodel sa atong lakaw. Oh, dili ka magpahibaw ni Sir Rodel, ma'am? Di na ko gusto mag-away pa mi Annalisa. Naiubos si Rodel ako, kay mitubag ko sa iyang inahan. Dili masagod maantos usahay ang sinultihan na ng Madam Mercy Cod. Bisan po mo likoy na, sakit manggihapon siyang manulti. Dili na siya gusto nga isgutan ang kagahapon. Pero ma'am, dili sa ni mahimong matago hangtod sa hangtod ang kagahapon, Ma'am Sabrina. Diba? O Annalisa, tungod kay ang kagahapon, mao na ang nag-design sa mahitabo karon. Husto ka, ma'am. Kung unsa ang sinugdan ng mga hitabo, mao ang masubay sa hitabo karon. Annalisa, dili ko gusto nga magkaaway mi si Mama. Pero dili sad na ko mapugngan ang pag-ukay sa ilang kagahapon. May energy nga nagkontrol ining baya, Annalisa. Murag dunay mga mata nga nagtan-aw lang nato. Husto ka, Ma'am Sabrina. Og kanang dili mayong energy nga nagkontrol ni ining kapita. Nag-anam kinig kakusog. Og dili siya mahimong ibaliwa, Annalisa. Husto, ma'am. Dunay wa mahimutang ining tapita. Og ang pag-abli lang sa kamatuoran ang makahatag og kalinaw ni ining tapita. Tinuod, Annalisa. Ma'am? Ikaw nalay akong pananghiran, ma'am. May kumprahon ko sa lungsod. Kami na lang si Annalisa ang mangumpra, Carding. Ha? Gihatagan ka og budget ni Rodel? Oo, ma'am. Sige, sultihin na lang si Rodel nga kami si Annalisa ang mangumpra kay doon na sab mi paliton. Unya, ang mo drive sa motor, ma'am? Ako na lang, Manoy. Ha? Kumusta naman ang pamatin mo si mong dughan, ma? Okay. Okay na ako, anak. Kuhaon ko ba ang doktor? Ayaw na. Pero pagtawag og pari, kay aron maabog ang mga daotang espiritu ni Inindapita. Ug ang espiritong miulipon sa imong asawa. Ma, mahimo bang dili na nato i-apri si Sabrina sa mga buhaton na? Rodel, tuhui ko! Nadimonyohan na ka ng asawa nimo. Nasudla na og daotang espiritu ang utok niya ng imong asawa. Pahuway na, ma. Basta! Pahuway na. Basta kay pagtawag og pari, bisan kinsang paria basta makaabog lang sa daotang espiritu ni Inindapita. Okay, ma. Sige, magpatawag ko pare. Ma'am, napalitan na to ang tanang kumprahonan. May kabilan ba ta sa mga pinalit, Annalisa? Oh, ma'am. Kanang tindahan na ay. Ako man ang amiga. Pwede na to anha ibilin ato mga kinumpra. Sige. Ato nang ibilin diha. Aron makatungas ta sa ibabaw paingon sa bay ni Lola Tinay. Kading, paano niya paman ka? Di ba, mangumpra mo ka? Sir, akuan sila man si Ma'am Sabrina ang ni voluntaryo nga mangumpra, sir, uban ni Annalisa. Unsa? Gaano man kuno? May paliton sa kuno si Ma'am Sabrina, sir. Kisa mo nag-drive? Ang motor ang ilang gigamit, sir. Si Annalisa nag-drive. Unya, nanugon to si Ma'am Sabrina nga pasultihan ka nga sila na ang nangumpra. Mao ba?
tuod. Karding, Sir, adto sa simbahan ha, sa lungsod. Pagsusi dito kung kinsay pare nga ma-invite ni mama din sa bahay. Tanawa sa bang schedule. sir. Sige. Unsam, sir eh. Ay, si Sir Rodel, mura manugwa na siya sa kugalingon. Unsan ning among mga agaw na eh. Mura man og nag-anam nagkahuyang. Layo-layo man sa dinibayan ng Lola Tinay, Ma'am Sabrina, no? Oh, good. Mao nga kinahanglang makanaog dayon ta sa dili pa mungit-ngit. Niyang ta silang bungtod. Ilawom anang kamanggahan. Mao na ang bahay ni Lola Tinay. Mao na diha, ma'am? Oo, mao na diha. Mura man ka. Oh, Annalisa, naon sa man ka? Dali na nga numihunong man ka. Mura man og nakaanhin ako ining dapita, Ma'am Sabrina. Oh, ha? Kanang kahoy nga tugas. Nakaanhan ako, ana. Gamay-gamay pa na siya. Unsa? Ma'am, mapadayon na ta. Sige, Ma'am, nakaanhin na ko ining dapita. nahinomdom ka ba kung kanus ka nakaanhi? Kuan, nalimot na ko. Pero sure gito nga nakaanhin ako din eh. Lolo Elmo? Sir Rodel. Ay, naku, sa magkadinis liyo sa bahay. Wa, nagpahangin lang. Mura magkagtinis kay God. Ay, humana ang garden sa mong inahan, sir. Ay, nanarok ng mga buwak nga rosal o sampagita. Naasay adil pa. Salamat. Sir, may mong mananghid. Sa, unsalo? Ay mahimong ay akong limpyuhan ang nasunog nga bahay sa atbang nga bungtod. Sir, Ikaw ang bahala. Kung maunay makalipay ni mo, sige, limpihin ang nasunog nga bahay sa atbang. ay, salamat, sir. Pero, humnauna ka ng garden ni mama. Annalisa! Annalisa! Adtuon ko na si mama ha. Ma'am, nakaanhin ko ining dapita. Tanawang mga kahoy. Gagmay pa kinasaw na. Buti pa sabot nga, gamay ka pa nga nakaanhi din hiya. Dako na ko, ma'am. Igo nga makatimaan ko. Unya nga no nakaanhi man ka. Ambot lang, sad. Nagpasabot lang ka na, nga dugay na kayo ang panahon nga nakaanhi ka din eh. Mausad na, ma'am. Ay man ang bahay ng Lola Tinay, Ma'am Sabrina. Nara sa ilaw na dakong kakahuyan. Oh, Annalisa, ano nahunong mo ka? May nakita ka ba sa unahan, ha? Kuan. Kanang kahoy santol sa kilid. Nakakatkat na ko diha. Nanguha ko bunga sa santol. Kung mauna, nakaanhi na gid ka ining dapita. Pero, nganong nalimot man ko? Sige na, data maglangan pa, Annalisa. Dali na, mupadayon ta sa unahan. Dali. Ma? Ay naman si Annalisa, Rodel. May adto sa lungsod ma. Yubanan si Sabrina. Nakatuna siya glaag-laag uban sa imong asawa? May gikumpra sila ma. May paliton sab si Sabrina. Miabuso na gyud ka ng imong asawa. Grabe ang daotang espiritu nga miulipon kaniya. Ma, may mo bang dili ka maghisgot anang daotang spirito? O ganong dili man. Nga nasudla naman gyud og daotang espiritu ang imong asawa. Aon sa man? Nakatawag ka na ba og pare? Ako nang gisugo si Carding ma. Magsusi na siya kung kinsay nakasign nga pari karon. Kinahanglang mabinditahan na kinindapita, Rodel. Ugma. Ang ugma man gud ma. Nalimot ka, Rodel. Kasal na unta ninyo ni Adela ugmang adlaw. Apan milaya siya. Ma, Anibersaryo karon sa inyong kasal. Mao nga milihok ang mga demonyo.
Gusto na ma. Di rin kita maghisgot niya, Dila. Ni anagit ta, Annalisa. Mauna ka na ang bahay niya ng Lola Tinay? Oh, Nakaanhanap ako ng baya. unsa? Ano sa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!